So, ay kato pangutana. Pero nga lang po pangutana. Respectfully ask the question. So, kung mangutana ka, naglibog ka, respectfully say, ma'am, sorry kay mama. Ganang yung ko makasabot, ma'am. Pero naglibog ko na nga part. Kay nga, mayon siya, asa man rin nga part. Namdumi ka na, ibalik mo na pangutana sa teacher. Asa dapit na part, ang wa ka kasabot. Pwede ka mabarog, yung may gamam kanina ba? Ganina, positive 3 ni. Ngano na mo ganin negative 3? Hinga na pangutana. Kay, buwa ka kabaw. Bas interest ni po nimo, naglibog po na itong apart. Tungod nimo, matubag o gapil ang ilang pangutana na ikaw ray isog na ni isa sa kamot. So kung ganahan juga makatuon akong balikon, itong mga ganahan makatuon, ay kaikog o isa sa inyong kamot. Raise your hand, ask honestly, asa dapit ang wa nimo nakatunan, asa dapit ang wa nimo nasabtan. Kay dili ginakabaw, di man mananagan mga teachers, di mi mananagan. Wa mi kabaw kung asa jud ang wa ninyo nasabtan. O samot na ang wa mi kabaw kung nakasabot pa sa jud mo. So di mi sure kung nakasabot mo. Kay usay mayon mami, nakasabot. Oh, yan. Tubag sa mga bata. Yes, sir. Limang gana. Nakasabot niya, yes, sir. Ikaw ma, or later, nag-test. Dito na bawaan nga. Pwede kasabot. Kaya yung ibang mga teachers po good. Sorry ha. Hindi ni tanan. Pero yung ibang mga teachers po good. Kung mangutan na niya, na yung mga nga, wa ko kasabot. Kasaban mo nung tunga kasabot. Masag honest. At tanong, anyway, balik ka sa math. So, akong balikon, ang tip number 1, to make sure nga makaapas ka sa klase sa math. Labi na-realize na nimo, ganahan ka makatun sa math, you want to cope up with the lesson, ganahan ka makabawag, giunsag, ganahan ka apas sa klase, ask questions. Ask your teacher questions. Pangutan kung naglibog na ka. Ayaw sugot na di. Ayaw kuan. Ay pahuman na imong teacher sa pagkamangutana. Interrupt. It's a good interruption man. Dili man ka wa magaka nagkiat-kiat, wa magaka nag-bully. Then ni-interrupt ka kay ganahan ka makaton. Ni-interrupt ka kay ganahan ka makasabot. O para ni sa math atong gisgutan. Buhatala ni during math. Murag dili ni applicable akong gisulti sa English. Di ko sure ha, pero ang math, balik ko na ko. Kung niya nakamangutanan na human nag-explain na lisura lagi subayin asa ang sayop, asa mong wa na sabtan. Asa ang bikil. Lisod subayon. Labi na may mga labi ng addition of dissimilar fractions. Kanang topic is very confusing. Kay naamay mga steps, multiple steps aron masolve lang ang usa lang ka number, usa lang ka answer. Addition of dissimilar fraction. So, the moment mo abot sa kanang something wrong or confusing, stop. Sa ma'am, sa sir. Libog lagi. Asa libog? Mana mamay sa asa ang libog? Isulti din. Kani mamay, kani sir. Libog ni nga part. Dayon, kato ni sukdan og discuss sa teacher. So the best way para makasabot ka sa math is to ask questions during discussion. Samtang nag-discuss pa. Dili kay inighuman nag-discuss. Wala na. Usually, mauwaw na mangutan naman. Sutiante ka. Kung ikaw mangutan na sa room, ayaw mo mga classmate mo dool na mo yung uy, mangutan na usab ba kung maglibog ni. Kung maglibog ka. Ang tanaw nila ni mo, kanang mura ka leader, mura nga. So, pangutan na. Ay, kaikog pangutan na. Pwede dyan kayo mangutana. Walay problema kung mangutana ka. Klase man. Honest man ka question.
No, so labi na grade 6, grade 7, grade 8 nga na, you need to have kuan kanang kaisog ba na mangutana kung naglibog ka. Matod pa nila, mas mangutana ko no ang mga taong kamao. Kusog ko no mangutana ang mga kamao. Dili kay tungod kay was sila kasabot. Mangutana sila kay aron i-confirm kung sakto ba ang ilang nasabtan. Kay basin di mo ang ilang nasabtan. So ang uban mangutana bisag nakasabot for confirmation. Pero please lang, kung yan na imong gustong may tabo, do it respectfully. Nabuhatan na nga na respect. No, niya, ay pang hambugon na katuon ka. Use it for your own good and for the good of others. No? Kung makatuon ka na, well and good. Huwag ka na katuon, ask questions. Pangutanag tarong, ayog palabya, ayog pahuman ng discussion, ayog pabtig ugma. Na ugma na kamunta na, ma'am, kato ganing discuss na to gahapon, katong nag-add ka ba? Patay, di na may duman. Di na may duman. Kunya, nanaylain na topic is buta ng teacher ana, or nanaylain nga ng solution, or nanaylain nga ansiran. Pwede nga na, kaya naman nagigukod nga schedule sa mga teachers. So, a good way to learn on that day during discussion is to ask questions and interrupt the teachers. Ako balikon pang matra ni, dili ni pang English or any other subjects. Ako kabag applicable ba ni sa mga subjects, pero sa math I'm sure kung imong teacher ka mao, hindi na siya mahadlok pangutanon. Mahadlok na pangutanon, tabas hindi na ka mao. No, ngano hadlok mo siya pangutanon? Right ba siya? Teacher ko siya. Niya di siya katubag, oy. Pero kung ugma na nimo gipangutana, may possibility di siya katubag, kay di na siya ka-recall kung sa inyo gi-discuss. No, asa dapit imong bot pasabot. So, interrupt with dayon. During discussion, naglibog na gay ka, interrupt. Isa sa kamot, ask the question right away. Ay pabtig human sa klase, ay pabtig ugma. Nga balik ko na ako, kung imong teacher di ka na mutubag sa kaya interrupt nimo siya, dili ko convince nga kamo siya math. Kaya malipay unta ang teacher mangutana ka during math. Babaw ba mo nga magklase ko? Akong klase sa math pinakahilom. Wa ka na mangutana murag mga nakasabot tanan ba? Dito na lang humibuan, wa din nakasabot ng tanan ni test. Pero ganahan ko nga kung mga estudyante mo interact, dili lang kani answer orally. Interaction meaning you ask questions, naglibog ka, and that's a best way na makaapas ka sa math. Labi ng gadong karon pa lang nakarealize na ganahan ko makatunog ba. It's not too late, no? Dili pa late. Just ask the right question respectfully. Kung nakauyon ka sa video ngayon mo nakitaan o ginahan ka, nakakamabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya paibaw alam pug ko kung unsay imong comment din ha, kung nakauyon ba ka o wa, aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Daghang salamat.